Miabot na sa 8 ang namatay sa landslide sa Binalyo Landfill ning Dakbayan sa Subo. Sa Iranta, ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa labing uhay report sa Cebu City LGU, misaka sa 8 kakinabuhi ang nakalas, 28 pa ang missing og 18 ang nalandig sa Tambalanan human sa landfill landslide sa Barangay Binalyo diin natabunan ang istruktura nga ilang gitrabahoan. Usa sa nakalas ang 25 anyos nga si James Carl Andrino, supervisor sa landfill facility kinsa 15 ka oras nga nag-antos ilawom hangtod nakabsan sa iyang kinabuhi. Naabtan pa sa iyang amahan nga si Raymond si James ug nagkaistorya pa sila ug miingon nga dili lang ang ayan mabalaka kay okay ra siya ug kayahon niya. Kini aron dili mabalaka ang iyaha maginikanan apan nakabsan siya sa kinabuhi alas 7 na sa buntag sa pagkasunod adlaw tungod kay wa na makaagwanta ang iyang lawas. Si James buhi pa. Buhi pa na istorya pa nako si James. Ang iyahang word sir. Ma. Aw pa. Palihog lang kong ingon ni Ivy o ni Mama, okay ra gyud ko pa. Nya niingon ko nga, nya dong kumusta? Kaya ra siya kayanon ko ni pa. Sakit yun, sir. Nawala siya dayon. Amo Murag dili pa yun ingon nga madawat yun dayon namo ba? Nasayran nga si James, usa ka kanhi OFW gikan sa Africa ug naghikay na siyang papilis aron molarga sa United Kingdom ug samtang naghuwat mitrabaho sa landfill facility sa Binalyo niadto lang Nobyembre. Apan dito na hinaon kini nagkabsan sa iyang kinabuhi. Ako kung kuwang ko tawag singgitan nga James. Kung okay pa ka tagay kong sign, iisa ang kamot. Iya ginang isa mo, lihok siya. Samtang sa Barangay Binalyo, gihaya ang lawas ni Rowena Ranido, human resource personnel sa pasilidad, kinsawa usab makagawas sa tinong disgrasya. Matod sa bana niya nga si Benvenido, buhi pa ang iyahang asawa pag-adto niya sa site ug gitaoran pagani og oxygen apan tungod kay dugay kini naugkat nakabsan sa kinabuhi ang iyang asawa. Action ni kamang among ano sa kay wa may papa may rescuer. So kamo na mga mot, okay. Mo to sa action ni kamang pagtana man bunlot mis pulis. Mga duha o tulo to ka pulis, bunlot ming duha. Sa sir, ayo dia sir kay nare rescuer maabot. Mo to akong ginang pulis nga ayaw ko labti sir kaya ang usawan na diyan tabundan. Wa mo sa kibaw lagi misin ko wa ka kibaw sa akong gibati. Gawas kang Rowena, missing pa usab ang igsuon ini nga si Lloyd Ople nga nagtrabaho sa warehouse. Amo lang gusto sir ba nga ma-recover dayon namong kanang mga igsuon dito kay isun kay masig migpaabot pila nakadlaw nya. Akong ginikanan naghandom sa nya naarba na yung mga kanang sakit sa kasingahan na mga Sa akin kay komedya ko sa kagulingon mingon ko nga ngayon ta damgo lang ngay ablis ang mata nara siya mata nako lungon mangyapon. Nagpadayon karon ang search and rescue operation sa mga trabahanting natabunan sa nahugno nga edipisyo human midahili ang bukid sa mga basura diri sa landfill sa Barangay Binalyo, Dakbayan sa Sugbo. Samtang ang pamilya usab nila nagpaabot hangtod kanusa maugkat ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Gipasabot ni Mayor Nestor Archival nga gihimo sa mga rescuers ang tanan aron maugkat ang lawas sa mga biktima. Adunay dagkong hagit nga nasugatan nganong dili magkapasagad sa operasyon nga makabutang sa peligro sa mga natabunan o sa mga rescuers mismo. Nagpadala na og crane nga moalsa sa mga dagkong putaw aron makuha ang natumpag nga building. Di nahimutang ang mga trabahante. That 72 hours had lapsed already, but we're hoping that we still have people who are alive. So that's why we continue to be on this rescue operation. Padayon tang hopeful nga kanang we are praying and hoping nga kaning 28 kabuk buhi pa unta ni sila. Nagpadayon ang search and rescue operation taliwa pa man sa mga kakulian sama na lang sa kahimtang sa panahon. Kauban si Clover Lumayag ug si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.